Nagpirmahanay og Memorandum of Understanding ang lokal nga gobyerno sa Davao Oriental ug International Kennemer Group nga usa ka climate solutions ug agricultural protection advocate organization aron proteksyonan ang kinaiyahan sa probinsya. Nagkasinabot sila Governor Ninyo Uy ug Simon Backer sa Kennemer Group nga magtukod og usa ka konsorsyum kinsa mao tahasan sa pagprotehir sa kabanikanhan ingon man maghatag og panginabuhian sa mga miyembro sa tribu sa kabukiran. Naobserbahan sa grupo nga kawad-on og kapit-us sa tao ang usa sa mga hinungdan sa pagkadaot sa kinaiyahan aron mabuhi nga moghimog deforestation kun mamutol o kunwa sa kahoy aron ibaligya og ang uban himuong uling. Ang konsorsyum magsilbing mekanismo aron pakusgan og maayo ang livelihood component sama sa cacao and coffee cultivation, abaka, post-harvest processing, ingon man supply chain support. Kalakip usab niini mao ang pagdeputize sa mga forest guards aron magsilbing forest conservation operatives sa kinaiyahan sa Davao Oriental. Tumong sa kasabutan mao ang pagduso sa climate smart agricultural practices inubanan sa pagbalanse sa livelihood o environmental management and protection. Gikan dinhi sa Mati City, Davao Oriental, alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.